Mga kapuso, ilabi na sa Metro Cebu, bisan pa man, sana sinating init nga panahon, ganyan buntag, ang Pag-asa Visayas may pahinumdom nga dili ang ayamo kumpiyansa tungod kay dako gyapon ang posibilidad nga masinati ang kusog nga mga pag-uwan karong gabi. Nunod sa pipila ka mga adlaw nga nasinating kusog nga pag-uwan, ubay-ubay nga mga dapit sa Metro Cebu ang nakasinati og mga pagbaha ug pagdahili sa yuta. Sa data sa Pag-asa Magtan, nakatala sa maabot 13.7 millimeters kon 65,865 ka mga baril sa tubig matag square kilometer ang nabubo nga tubig sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Pasado alauna gahapon sa hapon, apan posibleng mas daghan pa ang nabubo nga uwan sa Cebu City ug Mandawi City kung basihan ang kuha sa radar sa Pag-asa alas 11:52 sa buntag na sinati ng thunderstorms sa Cebu City ug Mandawi City. Mihunong lang magkadyot ang uwan apan subli na usab kining mibalik pagkalauna sa hapon. Hinoon, matod sa Pag-asa, masinati na ang maayong dagan sa panahon karong weekend. Mura siya rhythmic na siya. So sa mga niaging adlaw na atay mga nasinati nga halos actually every day jud nga naay downpour sa Metro Cebu area. So mag-alerto lang gihapon ta